Daghan kayo ang mga taong nangutanan nako nganong dili do nako patulan og debate ning mga tawo nga nang daot sa Seventh-day Adventist. Di na kinahanglan pa nga ato na siyang patulan mga kamistere. Ngano man mo na ako isulti kaninyo undangi lang ini yung debate kanang ilang isulti nga ang mga apostoles nakiglantugi. Di ba na pareha sa lantugi na to karon tanawa ng mga nakiglantugi sig debate anang mga plaza ug uban pa manggawas ang tinuod mga batasan. Di actually ha mo ni siya dili na ta kinahanglan pa magsigdebate o kinsay tinuod. Kaya ang uban, sige encyclopedia. Ay, nako, ako'y musulti ninyo, perti ninyong luuya. Magsige mong debate, unya pag uli ninyo sa balay, nga inyong asawa, di gani mo dawat ninyo. Oh, inyong mga anak, naglatagaw, mga na diha, nga asa na nang nupad, wala na yung mga maayong prinsipyo o desisyon sa kinabuhi. Muna ko'y tambag sa inyo, ha? Ang pinaka-undebatable nga klase sa pagkakristohanon lagi kaning atong mga pamatasan. Kana bang bisan ang atong family maka-confirm ba nga kita na Ginoo? Bisan ako ka ng mga sigig debate, di lang ko mangalan ng mga pangalan di. Sila bisan pag i-scanner na ilang kinabuhi, ako di man po ko perfecto pero tanaw na nimo sila pastilan pertira gyud ang layo agyon. Kusog kaayo magdaot kasi sa kareliyon, magdaot kasi kanang inyong debate undangin ninyo na. Sige mo po. Diha mong sa debate ha, kat modern debate. Ang modern debate nato karon wag yun na'y mabag-o. Nabi, kadugay nyo si debate ana sige mo debate ang pagkaon pasag din ng mga taong muka og dagan tanawa di nang sayong kamatay. Di ba? Ako di ko mo problema mo nang dagan mo chat ko pastor patuloy I don't di ko mo patulan na nganuman. For what? Praasa pa man nato na siya pagpatol. Ang ato din pasabton. O di mo tuo. That's good. After all, when you die alone. When you get hurt, you hurt alone. O when you go to hospital, you suffer alone. Imunga raman na siya tanan. Mo na nga, akong isulti sa to ang mga kaila diyang undangin nyo na kay ang tambag sa Biblia. Paminaw mo ha. Sa Proverbs 17 verse 14. Kaklaro ana, mao man ni hitabo tanawan ninyo na mo si brabati. Pirapir. Sige ra mo magpakita diha kinsay pinaka bright. Kinsay pinaka bright mo debate kasi may mo dipinsa pero tanawang mga batasan, wag yun na transform mo na pangundang mo. Sige ra mo debate diha ang pagsugod sa panag-away sama sa pag-abli sa gianan sa tubig. Busa undangi ang panaglali sa dili pa musamot. Mo man sige glalis. Kung dagang kay ko makakita diri maglalis na gyud noon mag-inias. Ayaw na napasabta ang di kasabot. Pasagdi na sila. Kay kung mo na ilang prinsipyo sa ilang kinabuhi ako sayo na gyud kayo ko. Kung mo na prinsipyo sa imong kinabuhi, do it. As what I have said, when you suffer alone. Why I should take good care of my body? Para sa kuha, nganong musunod ko sa balaod sa Ginoo sa pagkaon, nga na mga dulunggan magkaon. Because I do believe kung ako po'y magsakit, ako rin po'y magantos. Mara na, nganong mutuo ko sa unsay gisulat sa Biblia, ako apo na. Kaya mas nakita na ko diha ang kabaguhan sa pagbasag Biblia, dili sa pagbasag encyclopedia. O niya pa, tambang na ko, muna pangundang na mo sa debate kay saba kay mo social media ba. Ayaw, 2 Timothy 2 verse 23 to 24, why mga luwas na yung debate kay sa kapila na magkadagag debate ana, nabagoy na nga convert ana, iniyahay ra mo pasigarbo ana kadapit. Undangin na ninyo, iwali ninyo sa Kristo kamong mga si IPD diha. Kamong mga Adventist pod og kinsa pa nang makigdebate. Kabalo mo, ang pinakadabi sa ni ingon ni Pablo, we are running in a race. Tanaw na ko na ito kinsay makadaop. Ana naman na. Sige pa matag paglalis-lalis niya parehas tratang nas nasos Pilipinas. Magsige kag ingon ikaw ang tama, ikaw tama, unya sa mata sa uban di ka tama. Ana mo ako bitaw. Gi-challenge lagi ko, pero akong challenge sila pretty ko sa una. Kung di ta magtaog sa doktrina, magdaog ta sa application. Kanang imong doktrina i-apply daw na tanaw nako. Kay kung maayo na dihata, kasayo na na. Kung inyong relihiyon mo'y tinuod, ipakita. Tanaw na to. Scanner ba? Sige, di ba debate kasaba ninyo na rin? Raw, 2 Timothy 2 verse 23 to 24, tambag sa Biblia. Ayaw pag-apil sa binuang ug walay kapuslanan nga panaglalis. Tinuo mo na debate ron. Binuang, way kapuslanan. Nganong way kapuslanan? Kay after all, sa minute mo, nain nga convert sakar mga garbuso kining uban. Murag yung nakadaog pastilan. Mao lagi na kong gingon ganiya.
magdibati, magtapok-tapok, pero pag uli is panimalay, amot lang, bisan gani ilang mga gagaw, di gani, bawot na lang yun. Wala gid na. Pangundang mo. Kay itambag na sa Biblia, napay usa ka pare, sige promote nga nung makiglantugi, sayop po ka, sayop. Kay kini makapahinabo lamang og away. O, pangundang, lagi mo magsigir mo away. Pangundang mo, iwali ninyo sa Kristo. Application ba, di lagi ta magdaog sa doktrina, kay lahi-lahi lagi tag prinsipyo, lahi-lahi tag utok. Dili ta magdaog sa praktikal, tanaw na to ang asawa. O, ikaw sa defender sa imuhang pagtuo, tanaw na imong asawa og malangit ka manggaling, muuban ba ka na imong asawa, ana ba? Pastilanan, sige. Kanang doktrina, way mo daw gana, kay puros ta tama. Niya pa, maglalis rin mo na ang alagad sa Ginoo kinahanglan dili makiglalis muna nga ko di gyud ko makigdebate kay kapoy magtuyok-tuyok magbalik-balik sigisgot kinsay nagtukod unsay napay uban magdebate diha pati ang author sa Bible ang nagtranslate maapil sa may kalabutan in taon ana ang kaluwasan diha kang Kristo dili translator. Dagan kay mong teori ni bawan, wala mo'y application pagpuyo mo. Wa ko na suko. Nagpapaliwanag ako kay kapo no paminaw ning uban murag mga correct manudlo pero sila ray nakabalo lagi nga moadtog langit. Nya pa mo ni tambag sa Biblia kung alagad ta sa Ginoo, kinahanglan dili lagi ta mo apil na makiglalis lagi. Kun dili malumo sa tanan, tanawa ng sigdebate. Di ba? Makita gyud mo rin si bate na mangini kita nako. Masuko, si kag wali-wali diyaw, ni dali, ragi ka masuko. Undang. Niya pa, tambag sa Bible, basa lagi tag Bible. Sige, basa ng ubang libro, taka-taka man lang, Proverbs 15 verse 1, ang malumong nga tubag, nakita ba kag malumong tubag diya sa bate? Makapahupay sa kasuko. Apan ang masakit nga pulong, makapapukaw sa kapungot. Mao na mag-iniyay nagsungog, iniyay nagbuli. Muna ni gusto sa Ginoo buli-buli dita. Kamo nga hilig kayog debate, sultian ta mo yung handom langit, puro padong mo sa impyerno, sig di ba di, baos mo na ko ha? Magisgot lagi tag doktrina diri sa kalibutan, mag-iya-iya lagi ta, kay lahi man tag discovery, sige pa man ay na nag-iduot ng imong doktrina ngadto sa uban. Asa ta magdaog diri ta sa application, pamatud ina, nga kanang imong gidipinsahan, kanang imong family karon nakakaton ba na sila? Ana kasayon ba? Pastilan. Sige pa matag-away aning social media. Nagsige naglinog, nagsige nagkuan pagpuyo mo. At imana ang imong pamilya kay igbalik nato, di ra ba mangutanang Ginoo pila ka buk debate ang imong gikuanan? Ang pangutan-on sa Ginoo asa man ang imong panimalay kay ako sure gyud ko. Ay, nako, dili ko propeta, dili ko Ginoo, dili ko gamanan, pero sure ko, kasagaran aning mga taong sigdibri-pinsa nga kusog kayo pastilan. Tanawan na ilang pamilya gani, di ba, latagaw para sa mga langgam nga walay pugaran. So, umo na ako itambag, atong sundo ng tambag sa Biblia nga, kung alagad tas Ginoo, di ta mas kiglalis, ang malumo nga tubag mo, makapahupay sa kasuko, di ta magpas. Ay, nako, pangundang mo, kinaratas o sa Pilipinas. Sige taglalis dire, sige glalis ana. Okay, say maayong reliyon. Ang maayo lagi nga reliyon kung ikaw mismo nga membro ana nga relihiyon lagi, ako isulti nimo nga ang imong pamilya lagi approve sa imo ba, mao nay maayo nga reliyon. Para man ni Jesus ba? Ang great religion ni Jesus Christ, it's not because of his name. It was because of his application. Giunsa niya pag-apply ang iyang pagtumo. Ito nang gingon ni James, faith and works ba? Kung nakay faith, ipakita sa imong works. Di kay, kuso kay ka mo dipinsa, may kay ka mo utok ra niya pag-abot dito. Sige mo pangmalika, sige pag-inom, sige daghan og mga sikreto. Okay? So, resulti ka ninyo, hangyo. Let us try to make the world transform into the image of our Lord Jesus Christ. Magtinabangay ta. Sige, di ba debate? Pangundang na mo. Hindi mo maglalis-lalis niya. Okay? So, God bless mga kaubanan. God bless mga alagad sa Ginoo, mga sundalo ni Kristo. Let us help the world back into the image of our Lord Jesus Christ. God bless.